Pasado alas 10 sa buntag kaganiha, makita ang taas nga linya sa mga sakyanan dinhi sa Katalunan Grande checkpoint sa Davao City. Makita sab ang pwersa sa kapulisan. Girikisa nila pag-ayo ang mga motorista. Usa-usang gitanaw ang sulod sa mga sakyanan, lakip na ang mga dokumento nga ilang dala. Walay gipili ang mga otoridad atol sa mandatory inspection, tanang sakyanan, ilang pangsusihon. Sumala ni Police Lieutenant Helen Tabada, ang PSMU officer, mas gipahugtan pa nila ang mandatory inspection karon hilabi na nga kapinduha ka semana na lang una ang 2022 elections. Pahigayon karon ang Comelec checkpoint diri sa Katalunan Grande sa QCP para atog yung ikuan ng security at sa mga katawhan nga safety sila nga mosulod sa tuang lugar. Ada-ada ba niyo ni ginabuhat jud ma'am? Adlaw-adlaw ginamo ni kay para makuha jud nato nga walay mga nag-violate sa tuang Public Act 4136 sa tuang traffic law. Busa pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga mosunod sa mga pulisiya atol sa mandatory inspection sa mga checkpoint aron dili malangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.